Nagdilaab nga kalayo ug itom nga aso ang naabtan sa mga bumbero gikan sa nangasunog ng mga balay sa Tambocho Drive, Barangay Camino Nuevo, Zamboanga City ay magalas 9 kagabi, Agosto 20. Bisan gabi, makita nga nagkaguliyang ang mga tao sa lugar. Niabot sa ikatulong alarma ang sunog. Bandang alas 10:36 sa gabi, nadeklara sa mga bumbero nga under control na ang sunog. Duha ka mga tao ang natala nga nasamdan sa insidente. Sa inisyal nga report sa Bureau of Fire Protection, gibana-bana ang 150 ka mga balay nga halos gama sa mga kahoy ang naugdaw sa sunog ug 1 million pesos ang danyo sa sunog. Right now, we have already declared under control. So, umabot po tayo sa Tagalan, may mga 14 fire trucks po na nag-responde, at ilang mga water tankers. So, yung tapos is, inaalam pa natin, inaalam pa kung ano yung process tayo. Wala namang reported na casualty, pero meron tayong 2 injuries na reported. Kaganihang buntag, gibisita dayon ni Mayor Jan Dalipe ang mga naapektuhang residente nga kasamtangang nagpasilong sa mga tolda nga gipagamit sa DSWD nga gipangmuntar isip temporaryong puy-anan sa mga nasunugan dito sa Camino Nuevo, Canilar ug Santo Niño Covered Court ingon man sa INC grounds sa May Canilar. Gipangtunulan sab sila og sopas sa lokal nga gobyerno. Sa inisyal nga assessment gikan sa Zamboanga City Social Welfare and Development kaganihang alas 6:43 sa buntag, Agosto 21, mukabat sa 139 ka mga pamilya ang biktima sa sunog. Gimanduan na ni Mayor Dalipe ang CSWD nga pangtunulan dayon og hinabang ang mga nasunugan. Sayusab nga girumbo sa mga nasunugan nga residente ang lugar aron mangalkal sa pamasin nga aduna pa sila'y mahipos ug mapuslan nga gamit gikan sa ilang naugdaw nga balay. Padayon sab ang assessment ug validation sa CSWD alang sa ihatag nga mga hinabang sa mga apektadong residente samtang ginatino pa sa BFP ang posibleng sinugdanan sa kalayo ug kung pila ka mga balay gyud ang naugdaw sa sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.